Dahil wala, dahil gisulti lagi ka sa butuan. Unsa may pe? Unsa may pe sa Biblia? Wati na lang tingnan. Ang pe sa Biblia, kaya yung Eucharistia. Di ba makaluwas ang Biblia? Ang Biblia di makaluwas. Hindi ka naman kaluwas ang Biblia. Kadala ka. Sabi niya paano? Ako pamatudan nga. Pwede kita sa atong tema. Pamatudan nga ang Romano Katoliko. Makaluwas sa inyong reliyon. Dito, pila mga minuto. Pamatudan. 5 minutos. Barok. Ano ba ako niya? Barok. Paila-ila sa mo. Paila mo. Si Brad, Isurpe. Paila-ila sa mo. Ako kaila ko si Muraong pero wala siya. Kanila na magilanay. Imong reliyon. Katolik to. Traditional Katolik. Mapili lang mo. Mapili lang siya. Ato yung reliyon, saman, Hudiyo. Hudiyo. Judaism. Sige. Pamatod nga. Roman Katolik. Pamatod Kanya ng Biblia. Pamatod nga Romano Katoliko. Ikaw. Pamatod nga Romano Katoliko. Tinuod nga reliyon maluwas. Mao'y makaluwas. Pamatod mo Ang Katolik to may makaluwas. ang Katoliko makaluwas. Ako po na, ang tema ninyo, ang Romano Katoliko mo'y makaluwas. Ang Romano Katoliko reliyon mo'y makaluwas. Ang Romano Katoliko nga reliyon mo'y makaluwas. Mao'y makaluwas. Bumba. Start! 5 minutos! Larga! Ang Romano Katoliko mo na gibinla ni Cristo grasya. Grasya sa kaluwasan. Unsa man ang grasya ha? Mo na civil sacrament. Mao man na ipare. May bubunyag. Na sakramento nga lawas ug dugo ni Cristo. Kay mao man giingon niya nga ako ang pan nga naog gikan sa langit. Yawa man ni sa mga tinuan. Ang mukha na ning pana mo ni faith. Nay butang ba? Nga ang mukha ning aning pana dili mamatay na kinabuhi. Ha? Ang akong unod may tinuod nga kalanon, ang akong dugo may tinuod nga linon. Ang mukha sa akong unod may inom sa akong dugo may kinabuhi wala katapusan. Mo na say faith, substance ba of things. Mo na say sa unsi. Now, faith is a substance of things to be hoped for. It is evidence of things that appear not. Mo na sa butang. Kung why butang, why substance? Mo na the substance of Christ is the substance of bread. Mo na kanang yung Christ ang body of Christ na. Mo na faith. Na butang dili na sa believe. Dili na sa believe. Kaya ang believe, i-believe ka na itabo na nga si Kristo ni palansa sa cross na pagkamatay. Wala sa believe. So ang faith Ang faith, tunay butang diha nga butang nga pa maringon pan, nakita sa pan pero mo nang lawas ug dugo ni Kristo. Dili man sana kay ang Roma 5 so dili na napagtukon makita. Mo na dili makita diha nga naa diha ang butang, makita ang butang na diha si Kristo nga dili makita sa butang ng Christ. Nga naa sa altar. Naa sa pare. Kay sigod akong gibasa gina convicted the body of the Lord convicted to the priest. Mo na sila ray makahimya. Bread truly convicted the body of Christ. Mo na siya pruiba sa faith. Dili kaya ang faith, ang meaning sa faith ako nang gibasa sa dictionary. Physical matter or material. Mo na ang faith na siya pruiba mga butang. Dili pwede nga ningon lang ka na ito kag Biblia. Ito lahi na ito ka. Kay naa naman na kung ang basa ka sa English, ang English diya sa uno tong diyo katuno nga sa maabot nga panahon daghan mamiya sa ilang mga faith na English dito. Ilang sundon ang makapong espiritu ang doktrina sa yawa. Mo na siya kung ang faith mawa kay na wala jud faith sa Biblia. Wa magay butang na akong ina. 2 minutos. Na magay prueba man na nakadepend ka sa Biblia. Kay butang na may butang na. Makita substance of things. Tubihokor nga imong gilauman. Ebidensya na ang butang nga makita nimo nga wala nga ni-appear diha nga wala makita. Nga naa sa butang. Pareha ng Eucharistia. Una, dili lang ang Biblia resulta ang konsilyo ug ang mga santos, di mo tawag mga santos. Na dire, kung ako na ukbon, mga santos tulo pati ka santos ug papa ningon nga outside the Catholic Church there is no salvation. Ano man? Wala man sila gituan. Wala man sila pagtuo, wala faith. Para di mga luwa sila. Samot na rin siya kay di ko siya 1 minute 47 seconds. wala sila faith. Totoo sa Biblia. Ikaw lang sila mo to. Wala sila faith. Kung sa may gisulti niya ni Kristo nga ni faith mo. Mao ka ringon mi to no Kristo maluwas. Ako
problema niya, ang atutuan niyang gisulti. Ito na kay pagtuo sa gisulti. Ano yung gisulti? Ang espiritu naghatag ng kinabuhi. Walay kapusanan isang usang unod. Ang espiritu mo kinabuhi. Una, ang pulong, una, ang iyang ipamulong, ang pulong nga ipamulong na mukaon sa kumunod, minum sa kumunod, may kinabuhi nung tapos sa katapusan na banawon mo siya. Wala na silang tinuan, wala silang altar, wala silang pare. Kisa may muhimuan ng Eucharistia. Ang Eucharistia. Asa man sila iniksimban lang, waman sila ilarawan. Waman sila itagway na makita ang iprubahan nga imong nipit ka. Nagpasalig mas kinuha anha ko magigtagpo ninyo sa dagway sa kirubin. Kanang kirubin dagway na sa tao. Sa Old Testament na. Nya kanang Old Testament landong man na sumabot. Anino na sumabot. Mo na ikibuhat sa mga Katoliko. Nga naay pruiba, nga nipit ka, nga naay butang. Usama nung lain ka tinuan, hingon ka nito kung Biblia, pero kay faith, igor ka mo to. Igor ka nito, kay faith. Lahi man ang mo to, nito, kung nagto, pagto, manang pagto, kay faith. Lahi na siya. Mag-upa na siya, Bilip ka ni Kristo, nibilip ka, nisalig ka sa gisulti, nito ka kay giprubahan ni Kristo, butang. Lahi pruiba nga butang. Time's up! Wala siya. Okay. Pangutana. Sumala sa tema nga atong gikasabutan, pamatud-an nimo nga ang Romano Katoliko nga relihiyon adunay kaluwasan. Asa dito sumala sa Biblia nga imong gibasa o magbasa ka Biblia nga ang Romano Katoliko nga relihiyon adunay kaluwasan. Ato ang gibasa sa Roma 6. Ang sa kumunod, may nung sa kumunod, may kinabuhi. Tapos sa katapos banawon ko siya. Naa dito yung Romano Katoliko mo asaw. Manong mingong ka na yung Romano Katoliko nga nagbuhat anang Biblia ang Katoliko. Ang pangutana nako mo'y tubaga. Bakit mo naman, Brad? Naabay Romano Katoliko. Naawa, wala. Naawa. Alarang? Ang Biblia, way Biblia o way Katoliko. Sa Katoliko, ang Biblia. Ay, lagi ay hindi Pero na pinanalaman maawa ang pangutana namin Katoliko. Ang akong pangutana mo'y tubaga. Naabay mabasa dito Mabasa, bro. nga ang Romano Katoliko adunay kaluwasan. Naawala. Naawa. Kung saan rin yung tamay pagtulunan diha sa simbahan. Wa ko pangutana pagtulunan ni baka kamao. Ay mong pangutana. Ang akong pangutana tubaga. Ako mo director, ako Tubaga. Ako balik ko niya pangutana nga. Naawa. Ako na mabasa, naabagwa ka na naawa. Naawa. Anara? Naabay wal naaba. Naabay mabasa nga Romano Katoliko may kaluwasan. Naawa. Naawa. Ang pagtulunan atong diskutan ani. Wala lagi ko mangutana pagtulunan. Sumala sa imong diskutan nga tema nga ang Romano Katoliko nga relihiyon adunay kaluwasan. Kay mao na akong Kung saan rin pangutana. kayo nga kanina, outside the Catholic Church, Daw lagi. Nabay mabasa. Nabay mabasa dito. Ato balik ko nga ang ang punto ni pangutana Brad. lagi kayo. Ang niya ato ang Katolikong simbahan adunay kaluwasan. Maura gay. Adunay kaluwasan. Adunay kaluwasan. Mao na akong pangutana karon. Asa mabasa. Pangutana. Basa na Biblia. Basa na Biblia. Pangutana na ron, din na yung moderno. Ang akong pangutana, asa mabasa na ang Romano Katoliko nga simbahan adunay kaluwasan. Naawa, mabasa. Naawa. Ang asa mabasa Biblia man. Oh, kanami nang gibasa ni kada nang ruba kana masayos niya. Ay mabasa. Naawa, mabasa. Kada mo kaon sa komunidad men. Ay wa man ko mangutana kaon-kaon. Pero ako mangutana kaon-kaon. Di man ka mao. Di ka mao. Dito na, ang iya pangutana, Brad. Kung niya nga madungog sa imo ang baba, naaurwa. Nani Biblia sa na. Asa mabasa. Huwan kanang huwan. Basa. Huwan Basa. 55. Ang mukaon sa komunidad men Wala ko mangutana kaon-kaon. Ang akong pangutana. Wala ka, Ang Romano Katoliko ayaw ka simang kamao. Oy, asa to na. Paminaw. Ang gibasihan ay pagtulunan ha. Oh, paminaw. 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 Di ba ka kamao di ba dibate? Sigara, dibate. Sige. Ang among iskot, among ikata, ang kadang Katoliko, ang naragay makaluwas. Humana. Dili man na ang atong ginang 2 minutes lang. ang pagtulunan na. Pangutana na ko pangutana. Iyang pangutana. Para ito pag bitaw, ako na ako gatag. Huwan size 54. Violation. Paminaw sa. Huwan size 54. Paminaw. Ang mukhaon sa komunod mo kinuwing base mag Biblia. Ang among sabot, maluwa sa Katoliko base sa Biblia. Humana ang Humana yung imong istorya. Ang balik ko na. At pangutana to ba kayo? Ito na ito ba? Ayaw dito. Lagi, bahala na ni mo diwat. Diwat ba Paminaw sa pangutana. Ano na?
na yun eh. Panahon ro sa pangutana, Brad. Panahon sa pangutana. Ang imo ang trabaho, pagtubag. Tubag sa pangutana. Wala ka lang na. Ano ako? Picture mo dito. Ganito, ha? Ang among tema, basihan sa Biblia. Basihan, tara. Kaya ang Katolikong simbahan maorag yung makaluwas. Oh, Base tara. sa Biblia. Correct. Pero yung punta na, kasi punta ibalik. Ang pangutana nako base sa Biblia. Aduna ka ba'y mabasa na ang Katoliko nga simbahan adunay kaluwasan? Basa, base Biblia. Ako nga, basic Biblia. Base. Ang Juan 6:24. Ano naman kaluwasan? Ang taong sa kuunod, pinang sa kuunod. Mr. Moderator, paminaw! Wag niyo ko mangutana o pangutaon! Paminaw! Ako karoon ang Ang atong base, ang base na to, bahin rami. Upak man ibahin ko na, kaluwasan man. Di magkasama! Kaluwasan man. Ako mo sa. Ang iya pangutana sa ako sa sabtab, ingon ang laban ko, klaro kayo. Doon na ba'y mabasa sa Biblia Romano Katoliko makaluwas? Naa or wala? Ito na tigaan ni Romano Katoliko. Ang amay mo kaya, dili na naglabat na magsabot nga. Ang basihan ko, sa Biblia. Paminaw siya humana! Ang Biblia may basihan ka may makaluwas. Humana ang iba! Kaya nga. Lagi lang yun. Ang pangutana! pangutana ka na. Lain pangutana! Lain pangutana kay Di magkasama! Manana na tubag, manana na tubag. Natubag na na. Mr. Bert, lain pangutana kay dito mas pangutana. Lain pangutana, di magkatubag, di magkamakunay na yung pan. Okay. Yan ang Ikaduhang pangutana na ko, kaya di magkakamakutubag sa akong pangutana. Ikaduhang pangutana. Nangutana ba ko mahitungkod sa kaon sa akong tima? Ang tima na to, mahitungkod sa kaon wala. Magalam na tubag. Ang atong tima. Ang atong tema, Mahitungkod sa kaon wala. ang Katoliko rang simbahan mo ay Kaya makaluwas. paminaw na, humana ako. Humana na. Humana na. Kaya Katoliko, humana na. Katolikong simbahan mo ay makaluwas. Okay, Ang mabasa. pangutanan mo layo kayo ay Ikaduhang katunggal. Ikaduhang pangutana. Paminaw. Paminaw yan. Paminaw sa. Ayaw dupa-dupa. Ang iyang gisgutan, kalawas ang iyang pagkakaon man. Asa mabasa. Basta lagi. Ang gisgutan mo na simbahan Katoliko mo ay makaluwas. Mabasa sa Biblia. Ikaduhang pangutana na po. Ayaw na itong Una, kinuha na muna. ikaduhang pangutana. Nagbase ba ta sa atong tema mahitungkod sa kaon-kaon wala? Kana, kabagalan ba? Balag. Katong raw. Ha? Katong raw. Wata mag-gisgot. Og di mga kaon-kaon. Awa niya! Nagkasalamat! Nagkasalamat! Ito ka! Humana! Mayo ka ito ka! Wala dahil tama magbase! Sayop lagi na imong pangutana wala masubay. Nang imong pangutana na imong pangutana wala masubay. Kaya atong gisgutan ha. Paminaw! Ang simbahan Katoliko ra mo base sa Biblia. Lagi, wala ka mo ingon. Ano sa? Dili basta. Layo gani ang pangutana sa topic. Budlong mo na. Budlong mo na. Hono. Ayaw magpangutana. Ano? Kayo pa doon pa! Director, base sa imong mamayag, namayag ba ka ni atong kaon or wala? Wala! Wala sa Wala! Nagkasalamat! Nagkasalamat! Humana! Ang among topic. Ang among topic. Ang simbahan Katoliko ra may makaluwas. Wa may magtopic. Wala! Humana! Ako na po! Ang oras humana! Di na ito namutana, di man katubag. Sige, isa-isas ka magbaho ilok. Dito, ako na po itong pahayag. Sige, mayag. Science sa negative side. Barok. Ako na po mo barok. Kaya ako pabarok. May tungkol sa akong pagtulunan. Ako nagabarok. May tungkol ining ginatawag Judaism. Ang Judaism nga pagtulunan, aduna yung kaluwasan. Ano man nga aduna kaluwasan? Sumala sa atong pabasa, diya sa Salmo 147, 19-20, ingon ang atong magkagaw, ihatag ko ang akong mga pulong madto sa akong katawang Israel. Wala ko kinibuhata sa ubang mga nasod, o wala sila masayod sa akong balaod. Kinsay buktong nasayod? Ang mga Israelita. Asahan dictionary. Unsay reliyon sa mga Israelita? Judaism. Busa, nagbaro ko sa pagtulungan ng Judaism. Nga ang Judaism ay pagtulunan, adunay kaluwasan. Kaya gihatag niya ang iyang mga pulong ngadto sa katawang Israel. Wala niya kinibuhata sa ubang mga nasod, o wala sila masayod sa iyang balaod. Kinsay wa masayod? Mao ni mga tao
katotohanan, wa masayod sa balaod sa atong mga Ikadua, sumala sa kiskutan. Nagaingon diha sa sumala sa kiskutan. Jeremiah, sumala sa mabasa Jeremiah nagaingon, ang mutuo sa reliyon sa akong katawan. Jeremiah na mabasa, ang mutuo sa reliyon sa akong katawan, mahimong akong katawan. Unsay reliyon sa iyang katawan? Judaism. Busa mahimong ang iyang katawan. Kinsa man ang atong magkataon. Kinsa may magkataon sa Israel, ang magkukuha sa langit o sa iyo. Kinsa may magkataon, kanang ginatawag nila Elohim. Mao na ang magkataon nila mga Israelita o Judaism. Mao na, subusa, adunay ginatawag kaluwasan. Ikatulong teksto, sumala sa Isaiah 45, 22, pagsubot plus 22, ngantos na tayo sa 25. Unsay giingon ito? Dangog ka na ko katawan sa tibok kalibutan, kay ako manluluwas. Gawas ka na ko, walay laing manluluwas. Pusa, walay laing manluluwas. Kinsa ang amahag lamang. Pusa ang mga Israelita, bisag patyon pa na mo, nila mong tuwa niya ng inyong imong Kristo. Kahit sila, ihatag dito ang balaod sa mga Israelita. Dito ihatag ang balaod, o wala kamo masayon sa iyong mga Israel. Subusa, ato kamo magpakisayon sa katawang Israel. Gumikan kay ato dito ihatag Kunyar sa ang comment na. dito, ihatag ang kaluwasan. Now karon kay dito man ihatag ang kaluwasan. Kinsa iyang gitayaan? Israel, akong katawhan, akong pinili. Sumala sa mabasa sa Isaiah 44. Mabasa na siya, Isaiah 44. Israel, akong katawhan, akong pinili. Mauna siya, subusa kinsa iyang katawan? Israel, akong katawan. Kinsa iyang magkatawhan? Ang magbubuhat sa langit sa iyong tao. Wa na maghisgot na ng ginatawag na Jesus. Kaya ang Israelita, wa na ng Jesus. Kaya ang Jesus na pagtulunan, wala na iya na sa rumah. Gawas pa nga iya sa rumah. Ang batihan, kung makaluwas ba ng Katoliko, wa kayo mabasa makaluwas ng Katoliko o Katolikong simbahan. Wa kayo mabasa. Wa po mag-isgot o kaon ang isgutan sa tema. Kaya ang isgutan, mao ang kaluwasan. Bosa, akong gipamatudan, giparuwan ako, ang Romano Katoliko nga simbahan, wa ginay kaluwasan. Wa'y kaluwasan, wa'y mabasa sa Biblia nga ang Romano Katoliko nga simbahan, makaluwas o may kaluwasan. Bisan tag-asa, gikan Genesis nga to Revelation, wa jud kay mabasa nga Romano Katoliko simbahan, adunay kaluwasan. Mas maayo pa nga muhawa mo na ng pagtulunan. 1 minute Kay iyak at ka na ni 30 seconds. Satanas, iyak ka na ni Satanas, kung ang isimba ni anak, mao si Lucifer. Kinsa si Lucifer? Mao ka na ang devil, mao ka na siya ang light bearer. Kinsa na ang light bearer? Mao ka na si Lucifer. O giangkon ko na ni Jesus na siya usag na ginatawag, nagdala sa kahayag. Mao ni kayang giingon sa Revelation ng Dios, ako ang mahayag na tutupon sa kapungkatong. 1 minute and 90 seconds. Ang ginatawag, light bearer. Mao na siya ang si Lucifer. Pasahon mo na, kung na mga tanang, mao na si Lucifer. Ito ipamatuod, pinaagi sa dictionary, pinaagi sa Biblia, na si Jesus, niangkon na siya si Lucifer. Siya ang ginatawag light bearer. Kusa, akong gipamatudan, ibungkag ako ang pagtulunan at patuloy ko. Huwag kaluwasan. Huwag kini kaluwasan. Bisan pag-asa mo, napita, ubasa sa Biblia. Huwag kini mabasa ang Katoliko, adunay kaluwasan. Kusa, biya ka mo niya ng pagtulunan bakak. Biya ka mo niya na kaiya ka na ni Lucifer. Mao ka na ang akong ipanupag. Huwag na pagtulunan. Sa Romano, ang Katoliko nga pagtulunan, walay kaluwasan. Barukan ako, bisag lingkuran ba, huwag kini kaluwasan. Na YouTube, ako nagkikuan sa YouTube, paano ko sa Facebook. Ako kini pamatudan, barukan ako, ang Romano Katoliko nga pagtulunan ko reliyon, walay kaluwasan. Kaya salamat, pangutana, andam ako sa Okay, time's up. Ingon makaganina nga 5 minutes. gihatag kaya ang pulong sa Ginoo. Diba? Matos Israel ang Israel, gihatag niya ang pulong. O, totoo ka kanang mga pulong nga imo nang doon na kay pagtuwa ng mga pulong nga gihatag sa Ginoo. Ang pangutana, Doon na kay pagtuwa ng mga pulong nga gihatag sa Ginoo ninyo. tubak. Kung mangutana kag ano na ko'y pagtuo, ako gigamit na siya sa akong pamahayag gumikan kay ako nagatuo. Kaya kung wag ko magatuo niya na, di ko mamahayag pa ito. Ikaduhang pangutana. Unsay prueba nimo nga naa kay pagtuo sa gihatag sa Ginoo? Okay. Kung sa'y prueba na ako, ano na ko pagtuo? Kaya akong kanang diskutan, ibarugan ako. Kung sa ang prueba, nagbaro ko ni anang mga pagtulunan. Ano na ako pagtuo? Ikatulong pa. Unsay prueba nimo, unsang pulong nga gipamulong sa inyong Ginoo
nga makaluwas. Ingon siya, ihatag ko ang akong mga pulong o mga kasubuan ngadto sa kong tanang Israel. Wala ko kinibuhatan sa mga nason. O wala sila masayod sa kong balaod. Busa, kanang wala masayod kamo, wala kamo masayod. Busa, may tungod sa kaluwasan, lain teksto na ingon, dangog ka na ko, katawan sa tipong kalibutan, kaya ako manluluwan, wala lain. Ang Unsang magkakataon, babalik ko mo na. Unsang tulungan nga gipamulong sa Ginoo nga imong gituan. Kana kay pagtuo. Nga imong gibuhat karon nga ma-prove ka nga ikaw matawas. sumala sa teksto nga akong gingon, Isaias 45, dangog ka na ko, katawan sa tipong kalibutan, kaya ako manluluwas man. Ang prueba nga ako mito, midawat ko niya ng magpupulunan, o akong pamatunan nga ang magkagaong tipong kalibutan, magpupulunan sa langit. Unsay prueba nimo nga gidawat nimo, gituhuan nimo ang pulong sa Ginoo sa Dios, sa Ginoo. Unsay prueba? Kana kay pulong nga imong gidawat niya imong gituan. Kaya ka maluwas. Tubag! Ang prueba na ko nga ako na siyang gituuhan, gumikan kay ako kaya siyang gigamit. Nag-ingon siya, dangop ka na ko katawan sa tipong kalibutan, busa ang prueba. Idangop ako sa pagkagahom na iya sa Israel. Wa ko mudangop na ng Kristo. Wa ang idangop ko sa pagkagahom sa Israel. Diba? Ang kaluwasan faith man. Pangutana! Tana ko. Asa man imong faith diha unsa man pulungan nga nakay faith, sa pulungan nga sige mo nga nakay faith. Okay. Well, ang kunyara, ang faith na ato ibalik ang faith, doon na si proof nga physical matter o material. Asa man diha Okay. kita. 1 minute and 15 Physical matter, ano na ko'y faith? Sa ako karong physical nga kakahimtang, ako nakatuo. May tungod niya ang maong ginatawag nga teksto. Dangop ka na ko sa katawan sa tibuok kalibutan. Kaya ako manluluwas man ug walay lain. Busa, mao ka na ang material, mabutang. Kaya ako material man. Ug may tungod niya ang ginatawag pagtulunan. Gidawas ko ang pagtulunan nga igihatag sa tong kagawang ngadto sa katawang Israel. Mao ka na ang akong pagtuo. Faith na ko pagtuo may tungod sa iyang pulong. Asa lagi asa may pakasay prueba nimo, ebidensya. Ipakita nimo diha sa pulong sa Ginoo. Prueba dili. Prueba. Storyahe ra man na imo. Wa may butang. Ipakita ang butang nga iya na kay pagtuo nga imo nga nakaluwas nimo. Unsay prueba nako? Ang prueba nako dili gyud ko Kristiyano. Wa ko mudawat ka nang ginatawag Kristiyano. Mao nay prueba nga ako dili ko Kristiyano. Wa ta mayon na ingon ka. Si Kristo ni hatag sa pulong, gihatag niyang Di man si pulong. Kristo ang hatag. Ang Ginoo ni hatag sa pulong, sorry ha. Ni hatag ang dim kanto ni Kristo, gihatag sa Ginoo ang pulong ato sa mga Israelita. Karon unsang pulonga nga gipamulong sa Ginoo nga nito kanipit ka unsang butanga nga imong gibuhat karon imong gituwa nga to ka kinibuhat. Tubag, mao gyapon pangutana. Unsay akong faith? Balik-balik pangutana, balik-balik ang tubag. Ang faith nako naalagi sa Isaias 45, 22 nga sabitan ko. Dangop ka nako katawan sa tibuok kalibutan kaya ako manluluwas man. Mao ka na ang akong faith. Mao na ang mao ka na mo sa katulong sa atong makagaw. Akong gituohan, faith na ko na. Dili na makita ang Dios. Pangutana. Dili na makita ang Dios. Asa mang faith? Akong pangutana. Asa ang faith diha dapita? Na maka-prove ka nga ikaw nakay pagtuo naluwas ka. Faith lagi! Naalagi ko'y faith! Nga ang ako lagi faith! Hindi na makita, pwede makita ang Diyos, ha? Ang akong pagtuo, mituo lagi ako yan ng Isaias 22, 45. Ha? Dangop ka na ko, katawan sa tipong kalimutan, kaya ako matuluwas man. Mao ka na ako faith. Salig na ka. Zero. Ikaw na po na. Hindi ka mahuli. Asa man dapita? Start 3 minutes. Ha? Ang faith ka doon ay butang. Ha? Doon na nasa butang ang faith, ha? Manay ko na sito. Tanawa dictionary, physical matter or material. Manay faith, doon na kay faith. Sayang, yang kuhan kanina sa sige kong pangutana. Wala gyud faith. Believe ra gyud. Believe salig sa Ginoo nga luluwas siya. Yatag ang pulong. Pero ang pulong, ako sa gipangutana, sa mang pulunga nga prueba ka nga faith ka. Nakay faith. Kaya nakay faith kun dato kay prubahan nga butang. Mao na sa Katoliko, now faith is a substance of things to be hoped for. To be hoped for. That is the evidence of things that appear not. Dunay evidence ang dunay substance. Ang butang dunay substance diha nga dili makita. Kamao na body blood, amao na ang
of bread. Wala na ibutang. Kasi kung palutana sa itong tinanggang igsoon, ang iya to, Philip ra. Wala yung Philip ra, yun isalik siya sa pamulong iyang nabasa diya sa Jeremiah. Why butang? Ha? Wala. Puros, sisang hatag si Jeremiah, ikaw ra sa ni Philip. Kaya mag-upa na. Philip, Pet. Ha? Gikan ka mo bilib ka ni Kristo nga tao sa katawhan, sa kaluwas, bilib ka napakita naman. Nisalig ka niya ka ni palansa sa cross, maluwas ka. Pero ang Pet, ya, usamay Pet, kato yang ipamulong ang gibilin. Ya, iyang gipapribaan diya sa butang. Ha? Ang muka, ako ang pan nga nanaog gikan sa langit. Ang muka ni nga pana dili mamatay, may kinabuhi wala katapusan. Sa katapusan adlaw, sa kuan ang muka sa kung unod, may sa kung dugo, may kinabuhi na ito katapusan adlaw manawon. Nay butang substance. Why substance of walay things? Mana siya the substance of Christ, the substance of bread. Mana nay butang mo nay faith. Ang iya kutab ra gatan siya Philip. Ganito siya sa pulong sa Jeremiah. Wa say pamata ko siya punta na wag yung tao na matubag. Unsa man gipamulong sa Ginoo nga naka-prove ka 28 seconds. nga ikaw doon na kay faith o balik na sa Jeremiah. Pulong na sa Jeremiah, gisuwat na Jeremiah. Ang gipasabot ako, nihatag man sa pulong. Kaya ang pulong gahom na. Gahom na ang pulong. Karon maboy taw na si Kristo nahimong tao, ang pulong nahimong tao. Kay gahom na ang pulong. Wala ang pulong ni Kristo mo na gipamulong sa gahom. 9. Mao na sa faith kay imong gituhuan nga nahimo. Nga makita nimo. Kay kon sa Roma makita kan mo dili na napagtuo. 2, 1, 0. 0 na, 0. Okay. Daghang salamat, Brad. Daghang salamat. Kini mo ni siya ang ginatawag nga ribatal sa timang among iyang gipamatudan nga akong gibungkal. Nga ang Katolikong simbahan adunay kaluwasan. Lahi man ang gipamahayag sa akong kakbang. May tungod man sa pit. Pit kuno dito niya kaon-kaon. Tinapay unsay prueba sa pit. Dili man na mao ang tiba. Di na kamao ning akong kauban ni akong kakbang. Di kamao mo debate. Abi man kuning taga Cebu ug kamao mo debate. Wa di kamao mo debate. Wara-waras kamo. Sige kingon-ingon sa kamatuoran dalas kamatuoran. Bakak may gipamatudan. Brad, wa ka magpamatuod. May tungod din ang ginatawag faith. Ang atong gipamatudan may tungod sa kumano Katoliko nga adunay kaluwasan. Busa akong gibungkap, naghisgot ko nga ang kumano Katoliko bisan pa dito sa akong pangutana aduna ba'y kaluwasan? Dahil mong mabasa ng Biblia nga ang kumano Katoliko adunay kaluwasan. Huwag kayo nabasa ng Biblia nga ang kumano Katoliko adunay kaluwasan. Akong gibungkap nga ang pagtulunan nag-ingon dito na ang makakaong sa Israel sumala sa mabasa. Ihatag ko ang akong nakulong ngadto sa akong katawang Israel. Wala ko kinibuhata sa ubang mga naso o wala sila masayon sa akong malakot. Kinsay wala masayon ang ubang mga naso. Kinsay bukod masayon Israel. Akong katawan, akong danili. Ingon siya, dangop ka na akong katawan sa tibok kalibutan. Kinsay mo dangop ang katawan sa tibok kalibutan. Kaya ako manluluwas man ug walay lain. Kinsay manluluwas ang makagahom sa langit sa yuta. Ang makagahom sa langit sa yuta. Mao din yun, makagahom sa tibok kalibutan. Dili dangop nga ito kang Kristo. Dili dangop nga ito sa mga Katoliko. Biya ka mo ng pagtulunan. Kanang pagtulunan sa kumano Katoliko. Walay kaluwasan ang pagtulunan sa kumano Katoliko. 29 seconds. Wa kay mabasa madiha sa kumano Katoliko. Adunay kaluwasan. Diha inoon sa kumano Katoliko. Ana ang kapakakan. Gumikan. Kaya nagatudlo niya lang. Kung ang ilang manluwas, mao si Lucifer. Mao ka na si Jesus. Mao na si Lucifer. Mao ka na akong gipamahayag. Ug kinsa ba kikumparte ka na ko. May tungod niya na ginatawag na ka na si Jesus. Mao si Lucifer. Ako pamatudan. Parang ka na. Musapi ako pamatudan. Kontak na. Uingon ako kanino. Mayong hapon. Dagan salamat. Okay. Karoy kayo lang iso na kamala di magtimbang kung kinsay ni daog or kinsay labaw nga katarungan. Ang Romano Katoliko ba or ang Judaism
nga gibarugan ni Bert Estorpe o sa atong kauban nga Roman Catholic nga traditionalist. Amo rin hukuman na maigsoon o kinsay angayan nga dawatos Ginoo ang ilang pagkatarungan. Kaya salamat o mayong hapon ang katutanan. Kauban akong amigo ngayawa. Oh, hi na mo. Live ta, live. Salamat. Nay kalawasan.